guys, so for today's video, magluto kita og chili garlic seafood nga kabalugid ko paborito gini sa tanan. Labaw na to mga mahilig sa halang guys. O kani siya nga recipe, mura gid siya grade 3 og lami. So ali, ubani ko ninyo. So first thing first, unahon ako ang oil, then after the oil, ibutang na ko ang margarine. Yes, margarine gid akong gamit guys. Kaya aside sa barato, mas lami, mas humot og mas makatipid-tipid pud ta when it comes sa to magluto-luto ta, diba? So after that, i-add na nako ang garlic. Kani siyang garlic, gimkuan gid nako ni siya, gi-mince or gi-grind nako. Ang gigamit na nako ang food processor. Apil na pud ang chili, gigamit gyapon nako sa food processor para mas mugagmay gid siya ba, para mo aroma gid siya, char. Pag uman ako butang sa alimang ug pasayan guys, gibutangan po day nako siya og Korean chili powder nga wag ko magdahom nga mas mulami pa man gid ay siya og mas muhalang pa. So mo katong mga paborito og halang, mga mahilig sa halang, mo gini para gid kaninyo. And of course, ay gid nyo kalimti ang salt and pepper kay bisan pa unsa kalami ang inyong sudan guys, kung wala ang salt and pepper, wag gyapon na. Pero atong Korean chili powder, optional na siya guys. If wala mo'y makita sa inyo, ayun na nyo butangi. Okay na gid kaayo ang kuan, ang oil, margarine, pasayan, crabs, then the salt and pepper. Then kung walay mais, optional lang gyapon na. No need, di ayan mo ka-stress sa kung mga luto. Tapos kana akong gibutang nga chili oil na siya, nakuta lang siya oil. Ako gyapon nagluto na guys, in fairness kay namo ko nakita good diri sa balay nga siling, hapit na siya malata. So gibuhat na ako na po siyang gimog chili oil. And that's it guys. Muna niya itong finished product sa atong giluto karon, ang chili garlic seafood nga grabe kasayon ra gyud. Pwede kaini sa mga dili mahilig og luto o sa mga dili pud kabalo og luto. And good news guys, kay kani siya nga recipe, pwede ra gid ninyo ni siya maluto diri sa Bischa Eat and Grill All You Can. Kay kanitanan ang ingredients guys, naagi ni siya, available ni siya sa among mga side dishes nga pwede na mo ma-offer tanan sa inyo as customers. So please, kung namoy extra money or extra time guys, come and visit na mo diri sa Bischa kay di mo magmahay guys, kay kani siya tanan nga ingredients available gini siya sa among mga side dishes. Og dalay yung mga friends, dalay yung loved ones, dalay yung family para magka-banding mo diri. Or kung wala, di pwede na pud sa balay guys, awata lang ninyo ni nga recipe para makabanding sad mo sa inyong mga family pod. Thank you and bye Bischas!